3, 2, 1. Kapay na tayo, maalaw dyan men, ay na makapakito data. Pangasim, hamo, pagpakita, kabutang ko data. Nakabrief kayo. Kita mo na. Atay yung YouTube! Wala, mabasta yun. Makakita na yung Apay nagado nga isabok mo, di pa'y umok, ti pirpirro ka. nakadumok na si ka. Amoy bababangkal, nalagay tayo YouTube. Kastam laang. Itakin mo kasta-kasta. Siyempre, bago ka glabos, inya tinagan mo. Watong ti kararwa dati kapsami nga pimusay. Katsapay lang kumata na saya at di pa kay karyam. Amot sang aw Agore angkel, amoy nga to data kilikilim at tapugot. Pangasin. Inya ti maday tayo nga nagan mo ngayong kabil ni ilang mo kinitatan mo di birth certificate mo. Renato Mayo. Hanga April. Renato Mayo. Agoray ka ingay. Apaya. Mayamot ti palayo po iti angin tatay. Wen, ngusim mabale. Simmanger. Sir Joseph. Bumulo da man ti lighter. Apaya nanwang. Sigya ba sang aw na datoy agapoy. Guwapo. Agap tuba ito. Nangkal Renato. At asawa mo? Awampay. Gonggonam. Diag pa iso awan pa At asawa na po. At sa kano. Ayan na ito ni bako mo. Ano ni bako mo dito? Ayan na ito ti bako na. Anteno dagta ka man bilang. Haming agawon nila kay mo Tiltilon milaan. Ayan. Nangkal Renato. Adda trabaho. Ada. Inya. Helper ti tractor. Helper ti traktor. Inya trabaho biji traktor. All around. Aron ay. Pasasarsa dato. All All around. around. Di si kabag garot ti kabkabil da nga ngipon-ngipon nang agdaldalig na kasi na sikat ti mga arado di daga. Uray rotor. Manotawan mo. Ang tawang ko 50. 50. Ay, nasapa ka nga nalungtod. Na-stress igen. 50 titawan ni Uncle Renato. Arat ni baka maawan. Ada di garot. Arat Ay, dyan. lagi nakablo ti bako na. Mano nga tawang kayo agsamsama ni baka maon. Nabayagan, sir. Sir, animal ka naka-lipstick, sir. Hoy, babayan! Nasaki mo tangaw mo. Ayan, mapakilala kami garot siyak nanti Soleng. Amoy kaskas di imak Napanayang kas di imak tatay ni. Nasaba nga nabitang masiksikugan gamin. Dala ka nga masiksikugan. Nga ito makasikog kanya. Apaya. Ang ginginawak pa lang, pisito ko. Animal ka. Sige, kasi lang niya Sikans laeng. awan ti binasusan tatangarabi niyang kal. Sige. Wala nga tayo, agay ayam tayo laeng. Agay ayam tayo. Angaw, ang ninagtangkang mo tayo, sikan sa binalsa mo di purinariya. Syakmas ni Antikol ingay. Ayan. Uy, nataraki siguro ng Uncle Renato. Di baro ni nagtatapos pa itagong na. Nasobraan na lang ti arak dato. Wen, na-stress lang siguro. Nagwapo ka nagtanduyan mas paagong Wen, na. nagpintas datagong na ni kasla sipit tiluro. Nagadupay kalid na niya. Kalidan ka magaya. Apay nga kakautom, ay di takautom mamag. Oy, swing! Agi, gito. Uy, sa bali di kinyak ingay. Nya, Damot talo nga, kuha na, bukol na. animal ka. Agor ka, agi, gito, tengge man. Uy, agon unay. Inya ko na na. Utom. Agi, gito. Sa bali di kinyak ingay. Nya, Lo nagbasik. na, Basik. pagingap. Dakal. Dakal. Guri ka man nga rod, pigpika man nga rod, barang gumakal. Na. Sardinas ka no, amo pikpik ka nun. Baka agungar. Mapakila data. Ay, tata. Uncle, ama muna kami maday. Hindi pa. Madipay. So nga, tata fresh pa ilaangan mo pa mo digay teknik mina. Wan. Tata darami din tayo tata nga rabi. Ngam sakbay ti amin. Kunam tatay dati asawam. Wan. Ngam, aday pakilala mi kinyam nga napintas nga balasang. Wan. Gabi nagbirbiro ka tatay ti dancer. Ngam, bawal mo ti dancer. Handa nga nangala ti dancer. Dato nga balasang, napudaw. Natayag. Napintas. Na sexy. Naanos. Nasingpet. Naanos. Nasimpet. Napintas. Nasimpet. Napintas. Nasimpet. Napintas. Mas nagagot. Napintas.
Napintas, win. Parang nyo. Iparang me. O, sige karo. Agore kayo, medyo wayaan nyo man dita apo, dita nga mang rumwar. Ayan. Napangamin nagsukat. Ay, banda nga rod ni Jennifer! Ayan. Nagtuyan! Ay, nagkalimutan! Nakigtot Agora ka makatuwing ka agbabawi. Sustiliru mo Tao agatuy ka. datoy ang alalya! Wen datoy. Ate ti Jennifer. Ang mabawisi ka. Agbabawi si ka. Hakatumartaray. Data ti iyasawa mi king ka. Ay ayam ammo mi gaya. Mamimigyan tawa. Kasta si Kapay Lugi. Karkaro pa kayo malaan. Wen. Nagalas. Uy, ammo ram-ramuton Ma-stress lang dayta. Kasi mayaman dato. Wen, atong kwarta na datoy. Hanala may kayayos na talaga. Wen, tauri kalalaingan nga doktor dita masimpagirupa na. Iso nga pagdispensara mo. Ipakilala. Napintas aga loading lang ti pintas na. Wen, urayan ti 24 hours kita pumintas ti panagkitan. Pero pa ni Wawawe. Baka ginaujins tamot lang jasing ka. Bilyas wawing, taga Rosales dayay, di ba? Ayan. Wawawe. Karupan no. Garuro pa na. Napintas? Ano kung bibigyan sa to? Napimpintas dato. Hanga Jennifer tinagan na tiskulaan ngam ti palayaw na data Uncle Renato. RR. Rib. Kita ang tangipon na ni kasla ragadi landok. Sige. Renato ni Jennifer. Sige, katungtungam. Katungtungam. What's your name? Uy, dalar. Ay, nanaka mo ka no. Ba't arusam niyo pa ka na? Ulit daw. What's your name? What's your name? What's your name, man? Jennifer. Islang. Oh, but you say Jennifer, right? Okay? Dato yun. Nagtaring mo Because mutasyon. I like it. You okay? You okay ka now? Yes, I'm okay. Natbuto ko naman. Sige. Ang data may isa nga anak, iparparegreg ni inang na idin. Wow. Ngum nakalasat, ingkalita data idin. Apay garutan nagungar. Kinurup ti aso. Dato yan. Sige. Ginigam kay Ginigam kayo ti ima. Kasto ni Uncle agkansyon kami ti Ilocano song ni Suleng, tapos niya tinigamanda yung party ti ulo ni Jennifer. Igaman na kinyam, iga na magkinyak, kasyay. No kinulting na yung ulo ni Jennifer, kulting ang data ulom, kulting ang dati ulo, kasyay. Manipot ulo, ngapap, bababa, ngapap, bababa. Kasyay, kasi Uncle Renato, manipot ulo, ngapap, bababa, ngapap, bababa. Isugar ka nagbaklatan, diya kaya pipit, buisit. Wala, sa bali ang amon dagit Nyango na. Sa bali, ang utang. Haning kaya ti paro mo kina. Sinayop na. Agabuto. Hoy! Nampap. Sige. Ikaw ang jiwa na. Ikan ang kangakas ka ni Utan mo di ka tumaray. Maestro, pasok. Sala kayo. Palakpakan tayo man Uncle Renato. Kabadak ng pasyar, itibarasan. Kabadak ng pasyar, itibarasan. Kabadak ng pasyar, kularan. Ay Renato, tumaron ka dito'y. Renato, taang tugaw ka. Tugaw, buray ka, damdaman tututoy. Ya! Aba nga bagyan ata. Bukatot ka mo. Upat tayo. Kasta. Ito yun, nagadukuton dita, pangasyo. Ayan. Kaya mo nga pumudaw taubo mo Uncle Renato. Apa yung gamay? Aglupisak ka tanan ti bunar. Ika na ang kalun na to. Sige, tugaw ka rin na to. Tugaw! Nagi. Ito ka ni, tugaw, nakatuyon. Ya! Tugaw! Sit! Ay! Maisal to, pangaasim. Idi sumon.
Apay ta din kami may disutaw po mo at almuranas mo aya. Dalutod na. Ay, Nakalas yung ubo, nagpasimot na naging pulis. nagpintas yung ubo na karon nagsinanmak daw. Sukat kayo, Uncle. Sukat kayo. Itche kasta. Ay na, di suling ti makaabay mo. Kasta, dito tayo Uncle na. Kasta, nung niya tina inigamak kinyam, so may igamam ti ni Jennifer, igamal naman ni Jennifer ni Ingay. Oh, sige. Nung pinapispisan ka, papispisan mo. Ay, padasaw! Sakti pagdasalan na ame. Kasi inigamak ulo, ay mababay na. Inigamak ulo, ay mababay na. Kitam lagar nga pandak pinapispisan imaso mo ti tugtol nga tugtol bura iso data organ mo. Ti kuna di kanson inigamak ulo apay nga tapanda mo papispisan. Apay tagpapispis ka. Si kakanumaw. Na, abi, odi ang gumugulo pisan. Sapay makaluksawan. Inigamak ulo. Kasta. Na! Ninarami na kinyam. Kapanaking kasjay na yun sa gunlo na. Kasa, now. Apanaking sa gunlo ngayon kasjay. Apay ninarami mo. Sige, ma'am. Nay! At abaram kanya, Jennifer. Animal ka ta porsingot tatengget mo. Ninarami mo ka ni Jennifer. Kita man. Animal ka kasla ka malagi gulgul ti map. Kapay dakas. Inigamak ulo muna na. Ulo. Hay! Hanggang ang pinungutan na pinungutan sa mong barang kini Jennifer. Maminsan pa'y Jennifer kita bitugot tabarukong mo tawa uri ka lang maukra nga kalauong. Ay adayo ka pa. Inigamak ulo. Ungo. Ay ungo. Nagsamiton uri lang nanaltuok. Kasta. Ay mababay na. Inya ti baba iti ulo ni Renato. Niya ti ulo ni Renato. Ulong ka raw din Nya ti babat ti ulo, mangkol. Hey, damdamapay. Muging. Dito tayo muging. Guri ka ba yung ulo ni Renato? Basta. Inungwat. Ungo muging. Nimal kang isa mo na uman di susukaw. Sige, umam. Ungo. Ano guray ka? Hangkagang angas. Parusukak tarupam. Ay mababay na. Inigamak mo. Muging. Ay adayo ka. Inigamak mo. Animal kasuling nagpipigsa mo. May isa ka mo. Nailawan ko lang. Nailawan nga paminsan pa'y ipusin ka nga isa now. Nailawan ko lang ulit. Inigamak mo. Na. Yung kapay. Pagaya yung mo. Inigamak mo. Na? Nalabos. Sobrang na mo tilakay. Uncle Renato ang muunay mo at ani may waran sila ito kikitam lagaro nga naging pista bagbaginan. Kasi lang, inya ti baba iti muging ni Uncle Renato. Muging ni Renato. Di ba ba na? Baba na. Gam! Ne? Pagtay. Apay kami nagado nga maayaban dati pa'y factory defect. Agong! Agong sapay kumarit. Sige. Inigamak. Agong makadugong. Animal kasulain! Kuya, Nagangsag! ate ngayon magkingana mo itong mga... Ang utok man, may samot. Nagangsag datadakulap mo. Ano sa? Ante tapunasan ta ukrada, tapunasak. Mabalinan rin nataw. Nagragsa. Naggalas. Nagludeng. Kasla ka na nga baksaklit kung kutiho dita. Game. Ulitin tapay. Inigamak Agong makadugdugong. Inigamak agong makadugdugong. Inigamak agong kunana. Ay adayo ka pa ay ayaw.
Panakmut si Patan. Sinipan mo. Mamin siya pusyik amin natanipon mo nga grib-grib. Kakaasya dito siya mo pagdasalan na tamaking murdunga. Kaya magsuot kayo? Anong? Ano mo kaya? Ate Tiger ay Timid. Igamak timid ay mababay na. Igamak timid ay Apay. Do mga ayos. Nasiputan ka pag silpok tabagis yaw. Inigamak timid kunana ay adayo. Gamak timid. Ay Ay! Apay ngay ta magkaruba ka mo rin nataw. ang sukat kayo! Sukat kayo duwa! Di ka lang! Hingay! Kasta! Na may metatan! Ingat ibabati timid ng Uncle Renato. Timid, baba. Wow, Wow. yan di baba na. Di baba. Dito ni. Ato ano yung nagwapo ka mga ngal ka mangkel. Ito na Dito. oh, tatong nga da. Inigamak tengag. Ay ma... Nay! Pangasim ang Uncle Renato, hindi pa nakapaparamit insurance ko. Oh, di ba isa? Ay ma... Ay ma ba... Ay, aman pa yapo, limbag antiriknak na nakabalasak. Inigamak tengag. Ay, gusto ng Uncle Renato. Gamak tengag. Kunana. Ay adayo ka ba? Ay adat. Inigamak tengag. Ay mababay. Maya, magayam. Nagpwede na taka na. Mas may naratuya. Ingat ibabati tengod ng Uncle Renato. Kay baba. Baba, Hindi niya dito dataw. tayo, niya tawag mo dito. Dito, dito tayo, baruko. Puso, una na tama. Tumador ka garuda. Uncle Renato, nadanon mo dati pagbibiyag tubing. Agpili ka, niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Tire black, wino petroleum jelly. Amo ang kitang di susok, amo kabebiyangan dati. Agungod dati hindi ako. Pili ka, petroleum jelly, wino. Kuray kang pili ka pa, Ato yan. Dato. Tanawang tanong ka mga lugi. Dildil pa. Ang ka mga lugi dito yan. Upa nga goyot dati, 80,000 tigastos ko dito yan. Inya kulay gimungay na. Medyo pulang-pula. Pulang-pula. Siyempre, mungay, ti grade 6 data. Uy, maya dati na isang susaw. Apaya. May singat yan, tibungal na na. Uncle ko nada na imbag kisyo mo. Ito tayon barukong uncle. Ay, nagdadaktul tilmon na. Kasi ang gala, ninya tanamit ko tabaro ko mo, sumarami din yung baro kong nilo. Inigamak baro ko. Pauyas gamin, urayong Pauyas. gamin. Inigamak baro ko. Ay, Pauya sa mga lukaisan. pauyas. Inigamak baro ko. Di ba nga eh? Animal ka, talikog ka man. Uy, Bukot. bukot. Sumango ka. Bukot. Dua buko. Animal ka, bimabayang ka, wampay tumukol mo't. Dito'y latan likod. At least dito'y awan rupa na. Inigamak baro ko. Ay, mababay na. Tatay, ang kamay na tawari ka. Inigamak baro ko. Lima nga pagkal. Pagkal! Hamuha sang awan. Animal ka. Lima nga pagkal. Lima lang. Pagkal. 1, 2. Hamuha arabon. Pagkal lang. Mana nga pa'y di pa'y napusot ni Renato. Inayado makas na pus-pus-pus di niyo. Baro ko. Ay, mababay. Dati di nakitak naman nyakis kakagapwanan. Di ba ni Ro? Di mo. Inigamak baro ko. Inayado baka mapulting tamungay ko. Ay sos, naglamuyo to. Hop!
Op. Pangaasim, kuna ni baka mo di ka pa nainjikan anti-rabies. Ay, agayo ka pa, ay. Naglamuyo itong oray, ilasong rin nataw. Guntog ka magtan. Inigam. Hoy, duwa! Ay, so! Sige! Kurang pay! Inigam. Sige! Alalala, oray na rin. Sige! Gusto na may nagranggas ka na. Alala! Nagkakilaway na. Tsaka nung tinapay na. Kinutinanawam tatayon, makaman niyo. Tinapay data. Di ba nga, yug-yugo mo. Uy na, may yug-yugo dati, may sina di barana. Ay, baba. Adamay! Kinaot-kot baruko. Guray kamot nagtarasudos ka mo. Ay, maba. Ayan! How? Minarami naman! Manaktak kamot, mapanan. Ayusan kami. Ulit. Inigamak baruko. Ay, maba. Abay niya pinulutan nyo dita. Nalang sige ima na nga nangigam di mo ikaw. Adin ay kapataba. Joy! Joy. Oy. Isang patak, kayang sibong siyang katutak. Ang otomat natin niya. Oy, agat minola. Sige ka. Inigamak. Aburay ka. May salam. Suna pa yan Inigamak baruko. May salam. Ay, maba. Abang mo mo si babon, kasla ka mag-uuyong nga asaw. Jibangin! Kumauta mo, tibagit to, ilikod, tawan rupa na. Inigamak man ang jimay sa nga baruko. Inayayam ko pa jimungay. Isungsong mo matsuleng. Ay na, sapay pa na si babon. Pangasim, ay na! Matita nung tulang at natin mong ikaw. Ay, nagrigat ang dagsapul kwartan. Naman! Inaprusak baruko. Kasaligin! Mga si babon kasla ka mo datay aso kagitang tangal titabal. Ay, kapay. Yung isa, galang mo. Makatoy mo. Inungwak ba? Paguray ang kagang angos. Pangaasim. Ang mamangkal. Tilas nga nangungo ditoy. Naipurtidis di kalman. Itilas nga nangigam daytoy. Nakumatos. Kagay malas nga umong mo dito nga. Nangabak tiwiting. Aguray. Sapay di dila na niya. Kasla dila ti karasaon nga ulog. Nagtira. Lalalala. Ang akal, ingat ti mapampanunod mo ng igam di susuniingin, mayat. Okay. Joke din, ma. Joke lang. Ang mali siya, siyempre parehas kayo wala akong ukalan. Sige, garot. Damal ukal na. Ya. Inungwak baruko. Kuray ka amig iganon. Ungulan! Ungulan. Maramasan! Inungwak baruko. Ang tilbo-tilbon pa siya. Ang ngal-ngal-ngal. Sasawa, makamansamot tas ang awmaw. Inungwak baruko. Aw! 10, 9, 8, 7, 6, 5. Uy, ingay! Ingay! Among tirapi. Kaya. Hamo ka ito, ka! Hala, timukol pa nga asin. Uy, ingay! At chismis jayam me. Jay. Alam mo nga, tumaray ka nung ex-kapitan me. Oray kaya may manarimaan waras ha. Apa yung itanging kinunan mo ka? Limitaw. Gungo na ang taututog ka ka. Ay, natitungtungan, kiss na kami sa kikinunan. Nalalala. Uray laglo asit. Di katay na. Animal ka, dati rabis mo na isab-egg. Kita man na tadiki na. Awan. Nainyan, pa niya pinulutam. Nagmaday.
Aso ano? Kas na datay. Good siguro nga aso. Ina dya ason sa mga pinulutam ka di ka sa mantika gugut na. Nalpasan ti baruko. Itatay at tengan. Tingnan. Wow. Ito yung may na pusong. Posong. Tatay pusong. Hay! Di, Sir Joseph. Posong ay sos, may sadangan lang. Amo ngay lolo baba. Amoy bababangkal baka makuti. Ay na makapagkula mo lang ang titugi ti alkala. Oy, kasi nga dakal. Haan, kasjay karugit. Ay na, madanon ko dato isuling, patultula. Angkal, ito lang Oh, pusong. may sadangan lang na eh. Pusong pa lang. Inig ka magpus. Ampong iwan. Ano, tumuktukol ni Malaka. Pare. Isa pa'y ikasana. Yung ulo na ba? Uston ah! Kakakasama. Banking fest. Tatuyin na. Kasamulay patangam. Ay, pati, kasta. Animal ka yung ulo na narungsen. Datan. Amo unay mo't kasla ko babuyon ni tatay ko. Hindi tayo Eh, tita yung post-off. Hamo, wow! Inig ka magpusong. Pusong bes. Post-off. Ibangin. Ay mababainan. Inong wakti pusong. Ungo. Ay Aba. Nay, Akaw ko. nasaraka ko dato'y gayong-gayaw. Di pipi mo atak ko ba mga datapos? Oh, wow, kasla si Kapay Lugi ah. Ay. Ang ko kapag intirisan data. Duwa kami taputam jingiwa mo. Kinji pipi mo. Wen. Tara naman timaango na. Wen. Ang ango na. Nagariyag. Ay mababainan. Inong wakti tingga magpusong. Amo unay mo ang abitugot na makaisisbuat patayukan ka. Ay adayo ka pa ay. Inig ka makpusong. Ay mababaina. Ay namunay. Naranggas. Ay na, nagadunto magami nga may guyod. Dato'y pa'y kaslapak mulagat na uken. Datatay tangang. Titay tingan. Mabalik ang tukawan jay Jennifer. Handa nga mabaling nga makinig kang tababae da. Wow. Si talatan angkel nga nagan mo tatayan. Rinato. Kaya nato kami siya babae at babae na magigam kinyam. So nga duwa kay latan. Pintas niyo da karog na ni Rinato karog. Madiabok lang data. Karog dato. Saan ang karog? Karugtong ng bulbol. Ito ilaya mo. Ilaya mo bes. Hamo nga patultulan amo tibabon angkel Rinato bakang tukot agkapibaw datoy agpiwes. Ako na kay istorya mampay. Apay. Balitak awan ti karga na data. Awan nga talaga naikaten. Oo, pepe so. Wen. Apay ka na ikat. Di nagpakugitak datoy na palabas nga nanginang aldaw. Datoy lang atawan. Wen. Nalakay ka. Ay buisit ka. Awan pa'y panangisaki mo kinyak agkatrabaho ta. Agkagkadwata. Naladaw ko na ba't alakay nga. Naladaw ka. Naladaw ka talaga nga nagpakugit ay sulapan na kay turod ko. Kumusta, doktor? Yak kaya ti doktor tamabuto ng injeksyon. Nangay garaw. Dayay tinaltal. Oh, kumusta nga nagkamatis? Kakasano nga kamatis ka, awan tinabati suling. Pumada? Wen, nagsasawak, inapaapak, ginangkugit kinyak. Pega may. Kakasano, imbes nga gilambi-lambit, apan napakulan ko pati yung ulo, apan napinakulan. Iti iwaon na gilambi-lambi nga kastan na inaimpungot na pati ukol, inikka na. Nagsirti ka balang. Wen, nga maayo ukol ko nga inikat na, hanga na sayang. Nangipanam. Inyawid ko, Inang-anong. insagpaw ko balatong. Niraman na. Ito kaslaw ko mo lang akaya mo ramanan. Dato yan. Ito tayo yung tik Ang kamatanagan, awang karga na aja awang yun. karga na dato yung Rinato Ini. Ampay adam damamot Layat pa lang layat. Tenga ay di makakala. Uy, tumangtang ka eh. Ay liwan. Mga baon, limtugol. Ay di makatal. Mas
si ka. Angkal na bigat. Gumatang ka, iti amok sisiling. O wino saan dengepam tinapudo nga kwa lupot. Oh, Ala, kakaasimot si ka na. Oh, jugoitor na pun mapa. Apainan anaw. Siyasal naman. Siyempre tumangar. Han na ngayon kas jay, inigaman na lang. Inigama lang ang kumapa. Apay, hindi nga na di mga tumangar. Apay di mo timmangar kinyak na pamupay kwa. Narabil ko. Hindi ka na naman doon. Sumasigit. Tumangar talaga. Grabe gamin ka no, Ay, nalamog. Isungat patangkod. Piman mo. Kaya mo tanang nga tumar. Agasan tayaw. Wen. Kuha si bukan tayo napudo nga tanong. Wen. Bumasi da ka. Naala si kani. Lintugon si ka. Sir Joseph! Sir Joseph! Dumawa takman ti sos. Anong gisaws? Isaw-saw ko dato yung kikiam. Alright, palakpakan naman naman ang Kalwinato. Ayan, maraming salamat ang Kalwinato. Ayan, thank you so much. Kamay nga nagparagsak kada kami amin tatangal. Kung may isa ka nga ng kisay, tila dingit, iti pamilya nga nasitnan, iti Si Rezo family. Sakbay tayo nga lipasan ng Kalwinato, aghay ka man pa YouTube video tayo, sama palabas, iti manungal daw, at jay kanton YouTube, mabuya da kanton, dagito taga-kabalriam kan, agitay ada jay abroad, malay mo, maikanda kamot iti gunggunam nga ng paragsak kinyada, ti jay abroad, dagiti followers, kan subscriber, iti suling daos ban, ayan. Alright, ayan tatay, nalada ka tatay dyan kan, itulod da kamot Tatay, sinundo na kay jay, itulod ta kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinang Renato, ta itulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng Uy, likod. ingin, nag-social titulod na, naka-catering. Wing. Talaga nga, ada talaga tilablaban daman tibiyag na gito. Ni Uncle Renato, lod naman ti kaya mo nga ibaga, agpatpatagignop kalaang pangaasim, hangkag pakpakita tama nagbukbuteng kami. Uncle Renato, amin nga kasapulam, itadmi kanyam, data midyas, ulos, ipabalon mi, tano di kaglamin di biyahin. At damot ti kwartam di tabulsamon, tembagla pamasahim nga dumanon kini San Pedro. Hangkamadanagan Uncle Renato, ta-complete pun me, di siyam nga lualom. Si iliw kami kinkam manong Renato. Sapay la ko mamanong ko Renato, tanasayat to, ti pakay karyam. At ano last message na? Oh, last message. Baka di suicide note na dayta. Apay. Basta ti kuwanyo kanya ko. Itulot na kagarutan. Ano? Apay na tayo ako. Ha, napay nang ibaga. Siguro isuda, pampanunutan da kasjay ngam si kami saan. Itulod na ka lang. Itulot na ka lang. Ayan, at tatapo kung itulog tayo ni Manong Renato, dagiti barangay Tanod Apo, ino CVO, itipindangan Apo, umay kayo, tayesis da kami man Apo. Dagtag. Ay, di na, public, amo kaya ti private. O sige, garot. Hoy, piliin ang dagin yung bag. Oo, beng, ti styro, jilikot, sagay sa lang pansit kung dinardaraan la kargana. Hintayon, pamilya ni Renato, gaggadin yung di manok, tano makakulipagpagpay. Wayaan nyo balong, tadakos nga may saging. Wayan nyo. Hintayon. Awan, ijay tumulwanan na tayo, iti pagbitakan tinit. Hintayon. Awan tumaltalyaw, dakos. Hintayon. Kung ikaw muna ka mga di karo mo. Malong ko yan Ay, isang aw mo nga di ka nalasatan ni sumatan tinangkil kay di angis mo, manong. Ako rin ka man. Gusto na matimay himata yung bisgasi ka. Kung unambal, guri ka. Tayo ni tulod tayo, tanay, agaruyo dato yun. Nalabas ti kwanan ay na, manong. Pag-ibig mo ay kailanman. Ay, marangguyon ta ka na. Ay na, manong ko. Tayo, naldawa, napudo ta. Ale, tulod na ka. Sige, iusok yun. Alright, ayun na, tama na po di first miningin. Hanggang pa kang awit, nakakadwa tayo pa pagingana alas 12. Once again, nakikiramay pumuli kami sa Cerezo Family. Ayan, ada po ti YouTube channel, kan Facebook page apo ti Suleng Daos Band. Pakisuportahan da kami mamut apo. Tadyan ti YouTube channel, adan apo ti 67,400 subscribers. Kaya ti Facebook page may apo, adan apo ti 323,000 followers. Ayan, pakisuportahan da kami man apo ti
Nangyari apo dito kinangkal rin nato. Mabuya kayo to apo di YouTube. Maraming salamat. Ayan, dagiti di pa nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yun apo tano ti kasta, kat mabuya yun to di YouTube, kan iti Facebook page, iti suling daos bandi nangyari tatta ditoy. Kan kastabot apo, thank you so much kini Sir Joseph, ti awis na kada kami, kan kada kayo matan apo, salamat ti anos yung nagbuibuya kada kami, agad sapay la kumata, itultuloy iti panagsuportayo, iti page me, tano ti kasta kat proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, proud to be taga Alcala, tati inang ko apo ko taga San Pedro Ile. Akay pegaw awit, tati ipaay ni kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umununag umimpimas, rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tigas. Salamat kiringin! Salamat! Live